RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko gid ikaw. Ug watas-watason kong imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan ng malibuto. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Tagpo. Lipay ako. Kasilag Style! Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto magkita. Laki pag-imungan nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalinlaing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapihan sa panahon nga bisan ang mga dagkong balot dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Mario. Ginaingon. Kung uyab pa lang, mulupad ang I love you, I miss you, I need you. Pero kung magtiayo na, mulupad ang kaldero, plato, kutsilyo. Hasta ang asawa, apilon palupad. Mao kinahitabo sa akong kinabuhi, nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Ilugar niya palihog dyan sa skina bay. Ay, manahog. Ilugar gani. Sir, sa unahan ng tahon nung ha, kay naibuhay ang nag-atang. Padakpan niya ko. Nakuha magbayad sa TOP, oy. Ayun sila. Oh, pwede nang manahog din eh. Kuha naibuhay ang nag-atang. Oh, mao dyan niya ang jeepney stop. Salamat kay bay. Balin lab, ulit ako. Manahog na sa jeep. Manahog na mo ha. Kulit sa kong kamot, ha? Gunit lang. Okay. Larga na, bay? Hindi na mga asawa ni mo na, bayo na basta uyan pa mo. Uy. Okay. Mario. Ay, ito itong isulkis driver, ha? Ay, ito ulam. Suya na to siya natong duha ba, ha? So, suyat pa kita. Muna akong nainlaban ni mo. Kay caring kay kanako. O muna akong ganahan sa isa ka uyab. Nga i-treat kog murag prinsesa. Labing naman kayo mong duha si mong uyab, Jing. Jing, huwag may pagsupak si mama ni mo, ha, nga may uyab ka na. Pero, bisyo lang, ha. Kung may labtan ka nag-usa ka lalaki, nga talag yung lalaki nga imong babana. Mao ka na, Jing. Mapa, unsa man may pagsalig kang Mario? Misalig man. Mao na, Jing. Pero, ang lalaki ra ba, maayo pas uyab pa. Ingon anak sa day ka pa, ha? Oy, lahi si Papa nimo kaysa ubang mga lalaki, Jing. Buyag. Mahal kay ko ni Papa nimo, pura buyag. Bulang. Mao gani mga nakauyod ko kang Mario. Kay nakita ko niya ang mga lihok ko gawi ni Papa. Magpinarihas ka nako, Jing, ha? Nga kung kinsay da kauna sa akong pagkababay, mao na gyud ang akong mabana. Mao nga sa diyang nakuha ko ni Papa nimo, nakuha niya nga akong virginity, ay gipakaslan dayon ko sa imong amahan. Col. Kining, mutana lang ko, Col ba? O sumay mga kinahanglanon ka nang magpakasal og huwi sama nimo. Ayun na, kadiyot. Magpakasal ka, Mario? Pohon ang, Col. Kining, sakto naman sa ko sa edad, Col. O parehas ming may trabaho sa akong uyab. Naguna-una naming magpakasal. Uy, mao ba? O, Col. Kung mao na, ako na lang imong kasal ninyo og sa imong uyab, Mario. Sige. Sige, Col.
lang pa ating ipasang ko ni bangko. Inay lang ko eh. Gunit natin. Dukot na. Inay ako yung sakit. Mahina dito ko. Oops. Pagkita gamay. Kita gamay. Nakuha naman ni mo akong pagkababay. Ingon si mama kung kinsa ang lalaki nga makauna sa akong pagka-virgin, mo'y akong mabana. Nagsabot ang tandaan niya. Magpakasanta, di ba? Nasa man ta magpakasal. Pasi pamaplos ko sa itong gipuhat ka kanina. Lagi. Mi ato eh. Ay, kabala ka. Pakasal na Tamara. Lagi lang. Nas aman. Magpa-schedule tang angkol na ako nga huwis. Huwis? Mao na ma. May uncle man si Mario nga usa ka huwes. Tapatang panagod. Nga nung nagdali man mo nga makasal mo si Mario, ha, Jing? Kuan man pa. Unsa man. Unsa man, Jing. May nahitabo na ba din yung Mario? Kuan ma. Ayag ka uwaw sa pagsulti. Ikaw. Di mo may mga ginikanan. Ma. Awa. Oh. Awa. Hala, sige. Bahalag sa huwis mo, Kaslon. Okay ra. Congratulations, Mario, Jing, nakamo. Salamat, uncle. Salamat kayo, angkol. Di gagikan? Sa mga barkada, good. Buang ka? Di na ba niya kaulit tao Mario ka ha? Pero imong naong to agad ko sa imong mga barkada. Paita ni. Ay, kubuti ko siya kung buhaton. Sinasaya mo ko ni mo. Bahala mo sa kunin mo. Akong tingog ang masunod yung baya. Buang ka? Uy! Sabihin ka. Ginaboy ko ng flower beast, Jing, ha? Puwang ka bayhana. Wala! Ano yung bayhana ka? Animal ka, Mario! Nagtukan di ko mo sa malimang! Mag-ipos po sa picture frame ni Manibala! Da! Ang dami ng bayhana ka. Sakit kong ulit pa sa Mayra! frame. Sige! Sige! Ano ka mo silaw sa gahi sa kong bubo? Sama niya! Sige! Gahi, magaling. Nagtukan di ko mo sa malimang! Sige! Sige! Agay! Uy! Jing! Ano ito po ni mo? Ma! Nagtay sa gano ka, oy! Ganong maglakay man ang imong duha ka mga mata. Kasi nakaingon, anak. Kinsa pa, di ang demonyo na kong bana. Unsa? Unsa naman taon? Unsa ba hinugay nga iya ka magidapatan? Nasuko man siya, ma. Akong ipagutan ako diin siya kay kadlaw namang ni uli. May uban ko na siya mga barkada. Tarong bago na siya, ma. Minyo magbarkada lang gihapon. Ang iya gihapong barkada ang ati manon. Mauto nga sa akong kalagot. Ako siya gilabay sa flower vase. Nagisakitan man siya. Nasuko. Isukol ko. Ikuha na ko ang mga picture frame sa bukasal. Akong ipuspos siyang nabuak. Gisakitan man siya. Dayon niya mo gisukbang. Kadagahan kayo, ma. Naunsa ba ya taon mo si Mario, Jing? Sa ulan pa mo, puwerte yung sweeta. Kung naglakaw mo, magunitay gis ka mo. Nagpasal ko mga nang-dali ko pagpaking video kang Mario. Nagpasal kay ko. Balik. Balik sa inyong panimahe, Jing. Pa. Hingin nyo naman kagubot ninyo, ay. Kahitabo ninyo. Naapa mo sa adjustment period sa inyong kaminyoon. Adjust lang. Muna buhat na. Kinahanglan mo adjust mo sa sagusa aron magmalinaw ang inyong pagpuyo. Na balik. Balik sa inyo og pangayog pasaylo sa imong bana. Unsa? Ako pa? Mangayog pa sa ilo kang Mario?
Sa ilo ako ko, Jing. Saon nga, gisakitan ko dihang gilabay ko ni mo flower base. Dari kita ka, bukol ang gamay. Wapa ka matagbaw, iba pa yung kong gipuspusan. Puspus mo sa kong picture frame. Sa to kasal dali sa spikas, bukol sa na. Akalikan po ko ato, Maroy. Saan kadlaw naman ko kang niulikod. Wa ko'y tarungtog na nagpaabot ni mo. Kuyawan magkukain ka na, og naunsa na ka. Hey, bala nagmurag sungayan kasi pero sorry kayo Jing, sorry kayo. Sorry po, Marha. Sorry. Sorry lagi. Kadlaw na po kang naulit, Mario ka. Uy. Usa ka? Pirmi na kang ingon-ining urasa mo ulit ato, ha? Ingon-ining na lagi urasa? Hubog na ba ko ha? Hubog na ba ko? Unya hubog ka? Giingnan ka nga ayaw ko buti sa kong buhaton. Ay lang ko singgiti kay dili ka bungon. Ha? Ay, ko singgiti. Ayaw, hubog na ko. Unya hubog ka? Halo ko nimo? Ha? Diin ka? Diin ka? Unya unsa man? Buang ka, kaya hubog ka, itong yun mo. Buang ka na sawa ka, ha? Kaya magbuang. Kaya ayaw. Hoy, asa na paingon? Asa na paingon? Sunod ako. Mario! Sunod. Gusto ko dapat mo, ha? Hindi, may kiniyan na, ha? Uslan man, kaingon init na kasamok sa pagpuyo. Mas may pahimutan ko ninyo. Atong mga butang. Patok ng plato. Ayaw ha, uno ha! Buwak. Mario! Animal! Mga mahalo na ato mga plato! Itong buwak mo! Sanggalo na ato kasal, oy! Kasal mo. Demonyo ka, Mario ka! Demonyo ka! Kasal? Kini pa eh. Utol kong palupad yung atong mga butang. Nagbuang ka na yan! Kini ah. Demonyo ka! Demonyo ka! Demonyo mo kayo! Basta ka. Ha? Ikaw asawa ka. Sahod ka. Yapay! Ayaw! Anak mo pa sa buwang! Ang naka! Ha? Hubog ka. Nagbuang ka na yan! Uy, ikaw mo kong giaran na nagiaran na mo ka, di ba? Uy, Usaman! Ha? Kuwang pa! Kuwang pa! Kuwang ang tuti ilabay! Kuwang pa ba? dili na! Wala! Nasakit! Huwag yung kagawanta itong higayon na. Hubog, magugo. O, magod, hubog kay kunya. Sugaton tag sikaskaan ta. Hawa na ayaw mo kami yun. O nga, isabutan lang na mo ni Jingjing nga, bupayel og magpirmahay may abogado para legal separation. Mao gito mga kasama ang kaagi ni Mario dinhi atong tulumanon. What's the style? Nag-file og legal separation is style. Kining maong sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera sa direksyon ni Terdy Adrucan. Spinner, Ariel Mancao, recording editor Randy Tayad, soundman Christian The Workers Jano. Dalit ka nato sa RMN Drama.